Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, ani anasab mga tumbagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Dumaguete City dito sa Negros Oriental, may pahigayon sa ilang Christmas tree lighting. 4, 3, 2, 1. Pasko na gyud sa Negros Oriental. Nisugda na sa pipila ka lungsod ug syudad sa lalawigan ang pagselebra sa Pasko pinaagi sa pagpasiga sa ilahang community Christmas trees. Gipasigarbo sa Valencia, Canlaon City, Bae City ug Dumaguete City ang maanyag na disenyo sa ilahang Christmas trees sa mga litrato na gipost sa ilahang tagsa nga official social media page. Gisimbolay sa paper cutouts na gipormang kalapati o gupintalan og kulay na kapareho sa Philippine flag sa Christmas tree sa Dumaguete ang pangandoy alang sa tinud-anay na kalinaw sa nasod. Gipanguluha ni City Mayor Felipe Remollo ug ubang opisyal sa syudad ang pagpasiga sa community Christmas tree kaniadtong ika-27 sa Nobyembre. Gipasidunggan sab ni Mayor Remollo ang dakbayan sa mga nakabot ni ining awards ug ubang kalambuan sa mga niaging bulan. Satisfied now with the fact that we have survived the COVID, we are spared from major calamities. We have still maintained peace and order in the city. Gi-anunsyo sab ni Mayor Remollo ang ubang kalihukan sa dakbayan karong Pasko. Daghang mga singing contest, concerts diya sa Pantawan, daghang mga Christmas activities, mga senior citizens o PWD o indigents. Nasa sila yung madawat. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamota. Provincial High Value Crops Congress 2022 malampuson nga gibuksan didto sa Siquijor. Lain usab ka mabunghawong aktibidad ang naugmad sa buhatan sa probinsya nga agrikultura sa Siquijor di napadayag ang kakugi o kamamugnaon sa mga mag-uuma. Ang First Provincial High Value Crops Congress 2022 malampusong napahigayon sa nasakbit nga buhatan, katimbaya ang mga ahensyang pang-agrikultura, guban pang mga opisyales sa kada munisipalidad, mga pribadong individual ug mga mag-uuma sa kada lungsod sa Siquijor nga gipalikdong sa temang malahutayong pagpananom sa prutas ug utanon alang sa maluntarong industriya sa agrikultura ug mabungawong ekonomiya. Kasi-klaseng mga utanon, mga lagutmon, seafoods, lamas, mga tanom ug uban pang mga produkto sa agrikultura ang gibalandra sayo sa buntag ug halinon gayud sa mga konsumante. Gipatuman ang maong kalihukan, agi og pahalipay og suporta sa mga pinanggang mag-uuma sa isla aron sila dunay lugar sa pagpadayag sa ilang mga produkto ug serbisyo, higayon aron makighimamat sa mga pumalalit, mas ma-improve ang pagpananom, mapasundayag ang labing maayong pagproseso sa utanon, ingon man mapasidunggan sila sa ilang kahago o kontribusyon sa ekonomiya, lakip na ang pagtubag sa ilang mga yangungo. Napawaw usab ang mag-uuma sa Pride ng Siquijor, tawag ng tanghalan contender nga si Emerson Ambalong, nga usa ka livestock grower sa isla sayang makahibulong og manindot nga tingog. Dako usab garbo sa Siquijor nga dunay duha ka magsuon nga mga awardees sa agrikultura, si Elnard ug Edgar Impal, kansa mga kakugi maayong sumbanan sa tanan. Atong ipadayon ang atong programa sa pagpananom sa prutas ug utanon kay kini makahatag og kalambuan sa ekonomiya sa atong probinsya ug maayong panglawas sa atong mga katawhan. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Marvel Faith Hamon. Gamay nga lugar, dili babag sa usa ka integrated diversified organic farming didto sa Bohol. Sa panahon sa krisis, dili gyud dali nga maigaan ang mga nagkugi og pananom sa ilang mga nataran. Panahon kato sa pandemya, diha nga gidawat ni Boy Tumanda ang hagit sa pagpananom alang sa ilang kinahanglanon sa pagkaon. Si Boy usa ka seaman a pananarbahog lahi sa iyang gieskwelahan. Sa iyang pag-retire dito sa iyang balay sa Carmen, Bohol, niya mabati ang hagit sa pagpananom ug makaon ug bisan sa gamay nga luna napugos siya panguma. Kay gididaan sa paglakaw-lakaw sa iyang pangidaron, ang iyang nataran karon mo'y gihimong self-sustaining nga tinubdan sa pagkaon. Si Boy misuway sa mga teknolohiya sa organikong pagpanguma aron himuong tuburan sa presko ug organiko nga pagkaon ang iyang balisbisan. Una niyang gipahiuli ang yuta sa hinay-hinay nga pagsabwag sa abono nga iyang ginama. Ang ihi ug hugaw sa baboy, itik ug manok sa mga manok di ay puwerte di ay makapatambok.
nga mausab ang iyang gikuhaan og sahog alang sa iyang mga binuhi aron may ikalawog. Sa iyang natad kuhaa ang mga sahog nga iya raw sang gihimong lawog ug aron kompleto sa nutrina, naghimo pa siya og probiotics para ang tubo sa tanom siksik. So, nga na kay Mother Rodo, mao nang pwede ka na maghimo og kanang grudo. Paghimo ni grudo, ang kini usa ka container, 1/3 Mother Rodo, dugangan nimo 1/3 nga tubig, unya 1/3 pod sa imong katong ipakaon niya. Napakita na ni Boy nga basta magkugi adunay gyud maayong maani. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. PDEA 7 mipahigayon og thermal destruction sa mga nasakmit nga illegal nga droga. Maayong balita. Ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 7 may pahigayon silang ikaduhang illegal drug destruction karong tuiga sa Central Visayas. Kini, human sa bando sa korte subay sa RA 9165 o Dangerous Drugs Board Regulation No. 1 Series of 2002. Ang maong mga illegal nga droga nagkantidad og 256 million pesos. Kung diin, kini gisunog pinagi sa thermal destruction nga gipahigayon dito sa Cosmopolitan Funeral Chapel, Cebu City. Kapin 356 million pesos no ang balor sa dangerous drugs na atong gisunog. Last May 30, 2022 this year, ang una natong destruction ang worth 99.6 million pesos to. Karon is worth 256 million pesos. Ang PDEA 7 nagkanayon na sa tibok tuig na himong malampuso ng ilang anti-illegal drug campaign sa Region 7. One word, successful. Nga naman, based on our intel reports and people on the ground, ang ilang istorya is nagkaminos gyud ang supply, nalisod gyud ang pangita og supply sa droga ang kaning ato ang mga nagpayuhot sa ginadiling droga no. Nalingaw ra mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatuna niini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. O mag-uban na punta alang sa mayong balita sunod simana. Alang sa dogang detalye, bisitaha ang musunod. Unya, mga higala, 15 days na lang, Pasko na! Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana. Advance Merry Christmas kanatong tanan!